Maayong gabi sa tanan. Dako na mong pasalamat. Kani nga lugar, mao kini ang lugar sa Purok Ahaan, Sitio Simbawan, sa barangay na Ilon, Bugo City, which is daghan kaayo ang affected sa maong kalamidad dinhi nahitabo karon sa Cebu. Then nagpasalamat kami dako kay daghan kayo ang mga hinabang nga naabot dinhi sa Bugo City, pero kani among area dili gyud in town maabtan. Kung naa man gani maabot, mag-inilugay in town, dili maangay-angay. Dako namong pasalamat kang Gub Pam nga iya yung gi-monitor ang social media para maabot, para iyahang makita ug unsa ang panginahanglan sa mga katawhan. Dako kayo namong pasalamat sa among purok nga natabangan. Dako kayo namong kalipay. Labi na gyud sa mga naghago niini ang mga Duterte Riders team. Mauni nga dako namong pasalamat sa atong gobernador nga naay mga donation gikan sa nagkalaing-laing lugar pero naabot gayud sa mga katawhan nga nanginahanglan. Gikan pa in town kini sa Davao City. Mao nga ang kahago lang daan nilang ang tanan nilang sakripisyo sa panahon uwan og init, ang ilahang salaktod nga pagkaistorya, ang ilahang dedikasyon sa ilang trabaho, dako na kaayong tabang niini. So salamat kaayo Gob sa imuhang pagsanong sa mga nanginahanglan. Wala gyud may masayo pagpili kanimo. Daghang salamat.